Okay, so good day to everyone, and our topic for today is all about scales. So sa atong previous discussions, we have talked about the media types, planning of a sheet, or unsa atong mga basic na applications sa or basic nga mga makita nato sa usa ka drawing sheet of a engineering drawing, mga drawing instruments or mga instrument types nga magamit nato sa pagdraw. Then karon we will be talking about ang pagpadako o pagpagamay sa usa ka object o sa usa ka building para mo fit siya in a paper. And natay proper standards ana which we would be talking about at this topic. Okay, so scales are instruments with a system of ordered marks at fixed intervals used as a reference standard in a measurement. So as you can see sa atong background, ang ordered marks nato of course ang kining 9 numbers. So as you can see, na 30, na 29, and 28. And ang atong fixed intervals ana is of course ang katong 1 nga unit. 1 unit ra na siya, or kung naalay na system na siya na may metric ni ang gamit ng dimensioning system, so 1 meter ang kunuhay ang iyang difference or iyang fixed interval. So this is used in determining the dimensional relationship of an actual object to the representation of the same object on a drawing. So isa ka actual object nato nga atong i-represent in ato sa other drawing. So again, katulad na nga pagpasulod sa usa ka paper, sa usa ka dako nga object. So scale shapes, we have 4 different scale shapes. So kano nakita ninyo ganina mo tang usa ka sample of a triangular scale shape, and we have other shapes like the 2-level shape, 4-level, and ang opposite level. Pero the triangular scale is commonly used in drafting and has different scale calibrations on each corner of the triangle, and this is commonly used here in the Philippines. So ang triangular scale, as makita nato sa past slide, nga naay sa each niya nga corner kay naay mga dimensions ana, o na magdepende po na unsa nga scale ang tigamit ana, unsa nga size nga ratio niya. So basically, drawing scales are scaled so that the objects represented can be illustrated clearly on standard sizes of a paper. So muna yung sig balik-balik na to nako no nga ang importance sa ka scale para lang nga ma-proper o ma-visually pleasing ang atong drawings nga atong ibutang sa usa ka paper. So example ani, so kining gibuhat niya no, so dako kini nga building, and he fit it on mura na siya bond paper lang siguro siya nga A4. So para lang makita niya, so imagine kung iyang drawing ng usa ka building nga 1:1 jud ang ratio or ang scale, so it was quite impossible para mabuhat na kay pila ka span guni even mga 5 meters yun nga span or pila. So quite big jud kaayo ang atong paper nga magamit kung 1:1 nga ratio na to. So if with scales magamit na to properly, magamit na to nga ma-scale na to properly with this lesson. Okay, so the selected scale depends on this. So first, ang actual size of the objects drawn. So example, ang skyscraper, so dili po di mo na i-scale nga murag gamay ra pod kaysa tan-awon. So sakto ra pod nga kanang igo-igo lang gyud nga visually pleasing lang gyud siya nato. Okay, next is the amount of detail to show. So example kanang mga rivets or kanang mga gagmay kay nga gears nga nasa usa ka makina, dili po na ingon nga pagamyan nimo sa mo, so imong padak-on na siya unya magdepende po na ang unsa nga scale nimo para unsa ka daghan nga detalye ang magpakita nimo sa usa ka machine or unsa ka building or usa ka murag bar arrangement nga na. So magdepende po na sa usa ka scale. Next ay ang size and type of media. Of course, ang atong example ang atong A4 nga size nga paper, lahat jud ang scale nga ibutang ana sa usa ka A2 nga paper or A0 nga paper. Okay, so of course A0 nga paper dako-dako naman sa media. So pwede na ka mogamit og scale nga mura dako-dako na pod or kanang medyo dili ma-fit sa ka A4. Okay? So next and last but not the least, ang amount of dimensioning and notes required for the drawing. So magdepende po na ana.
So there are types of scaling nga buhaton na to, no. So ang first kaya mo reduce ta og scale, and the second would be that mo enlarge ta sa usa ka object. So when we reduce a scale, this is used to represent objects such as large machine parts, buildings, and town plans nga mugamay sa usa ka building. So as you can see sa usa ka drawing, actual size na to or ang 1:1 nga drawing atong gi-scale na into 1:10 nga mao. So makita na to, no, nga mao gyapon siya sa drawing na to. Ang atong ibutang lang gyapon kay 1 meter is to 1 meter, 1 meter square lang gyapon na siya. So ni siya, no, 1000 mm, so 1 meter. So sa atong drawing na to, mo na makita na to. So atong ibutang gyapon nga 1 meter is a meter. Pero ang atong nanatay magbutang na ta nga scale na tong gigamit is to 1:10. So understood na nga ang atong 10 units length sa usa ka object would be represented by 1 unit length on the drawing. So basically, mo lang na ang gibuhat sa usa ka mo lang na ang gimean sa usa ka 1:10 nga drawing size. Whereas ang enlarging nga scale, this is of course drawing small objects such as watch parts, mga instrument components nga mapadako. So when we say 10:1, so ang actual size ato, no, so kitay usahan ni siya ka bolt, gamay kayo. When we have it in a drawing size nga 10:1, same dimensions lang yapon pero much bigger. So 10:1 means that 1 unit length on the object is represented by 10 units on the drawing. Okay? So basically, mo na siya. So atong i-focus lang ani, no, para di ta maglibog og unsa nang 1:100, 1:10, 10:1. So, ang ato lang hinduman lang gyud kay if we have this scale, the first number on that scale ratio is the number of units on the drawing. So 1 unit sa atong drawing, and the second number is the actual object unit length. So you could say kanang 1 unit, para ani lang, 1 unit in the drawing is equal to 100 units in real life. So example na kay 1 meter nga drawing, kung 1:100 na siya, kanang 1 meter kung imong imagine sa actual yun or sa real life or sa object na imong ibutan na yun, 100 meters na ang length ana niya. Okay? So example na kay 1 cm nga drawing ana or pila na. So i-times mo nag 100 mo na ang iyang length. So nana sa mga 10 meters na. Okay? So mo na ang atong 1:100 nga drawing. Ang unit. So mo na pagsabot lang, no. First again, ang first sa atong kanang scale ratio, ang first number kay ang number of units on the drawing, and the second unit sa atong scale ratio is the actual object unit length. Okay, here are the typical drawing scales. So we have this, no. So ang full size, of course, ang 1:1. The enlargement scales is 50:1, 5:1, 20:1, 2:1, and 10:1. So when we say 5:1, so of course 20% lang or gi-divide og 5 gi-times na to og 5 times ang atong drawing. So unya, so kung 2:1, of course gi-times 2 na to, gi-twice as large ang atong drawing. Okay? Ang 10:1 of course is ang 10 times larger ang atong drawing size sa atong kana actual size. When we do reduction, kay basic ang kita civil engineers mag-reduce manta kapunay kana, unlike sa kung mag-enlargement la more on sa mechanical drawing sa mana. As I said, katong mga gears na, katong mga unsa na parts, components na og something or mga mechanical na kayo mo na ang sa enlargement nga scale. So kita kay mga structures ato kay quite big man, mga buildings, so we tend to reduce or do the reduction scales. So as you can see, we have so 1:2 or half ang object size, 1:20, 1:200, 2,000. So pakita na to nga wa kayo ibungkig. So more on times 10 lang siya or 1/5 la tong drawing lang. So dili na ta kayo mo 1:3, 1:30, 1:30, dili kayo. So basically ngani lang kung magbuhat ta sa atong engineering drawings. Okay, so there are different scale types. So ako lang i-mention kay duha. So first kay kini, a metric scale. So there's any scale
is a multiple of 10. Makita na to no nga mo ni ang kasagaran nga mga scaling. So makita na to ang scale nga 0, 10, 20, so multiples of 10 gud siya. So with that nga multiples of 10 man, it is dili kayo complex nga mathematical calculation na mabuhat. So dili ta mag times og pila pa na o mag divide og pila pa kay kanang katulad nga multiples of 10 man gamit niya. So first kaya itong i-discuss ni full scale no. So 1:1 good. So kini nga size kung moingon ka nga 1:1 ang 120 mm or 120 cm kung magdepend na unsay mo unit no. Kay 1:1 wala dili man ni siya nga murag usa ka unit lang ni siya. So you can use unsang unit. So as ani nga drawing or ani nga figure makita nato nga gigamit niya ang mm nga unit. So 112 mm unit na siya dire. Of course, sa atong drawing size po na kay 112 pod. Or I mean actual size at 112 mm. Whereas ang half scale, sa makita na to no, ang size ni mo dire ang 1:10. So this size no, 110 ang 10 mm kay 20 mm na dire, so gi times 2 niya ang drawing size no. So murag imagine lang ni nga mo na actual size na to when we use a half scale mo na ang kadakon sa atong 10 ang atong 10 mm kung ang actual size na dire man yung gamay na good. Samot na if adto ta sa 1:5 nga ratio. So ang atong 10 mm na dire kini nga size. So mo na actual size to. So it is much smaller. So it is 20% like 20% smaller. 20% na nga ang size niya. Dili 20% smaller. Okay. So next, kay mo na ang basic nga type sa mga metric scale no. 1:1, 1:2, 1:5, 1:33. So as again, metric scale na siya pero sa engineering unit lang kung sa magdama na tag engineering drawings kato lang ang mga typical nga sizes na to katong dili kayo tantong complicated na. Of course you can use this pod kung ngitay mo represent na ka nga murag tunga imong ganahan, pwede ka mo gamit ani good nga mga scaling. So sample lang. So mo ni siya ang actual size no. So I use a 1:1 nga ruler ani. So ang atong 10 meter, so mm gyapon ni siya nga size. So ang atong 10 meters when we have a sample of 1:2 nga ratio, ang atong 10 meter nga nasa drawing, kung atong sukto na gamit sa usa ka 1:2 mo ni atong makuha nga drawing size lang. Okay, so mo na kung gamitan na to 1:2 nga ruler. Whereas kung magamit na jud og 1:5, medyo mugamay pa gyud siya. Okay, we used a smaller scale man. Okay? Again, ang first unit nimo kay mo na ang number of drawing units. Ang alagi drawing units, and ang second nga scale ratio nimo mo na ang atong actual unit length. Okay? So mura na nga kini nga drawing size bitaw, di ba? 1:100 man ato lang nang times 2. 100 nga size pero kung ato i-times 2 na mo na ang actual nga length, mura nga na siya typically. So next scale is the civil engineer scale. So mo ni akong last nga scale nga i-discuss. So typical civil engineer scale would contain 6 scales na 2 on each of its sides. And this is calibrated of course in multiples of 10, and the scale margin displays the scale represented on a particular edge. So yung difference sa metric scale sa kay nasa ratio, whereas kini kay makita lang ang murag numbers lang multiples of 10. So 10, 20, 30, 40, 50 and 60. So mola na ang typical nga usa ka engineer scale. So ang 10 scale mo na ang 1:1 kita hay kung mo na 10 unit scale niya mo na 1 meter na niya 1 inch. So ang 1 inch pud ani kay of course ma-divided na. Okay. Okay, sample of engineer scale. So mo ni siya. So ang atong
20 inches lang. 20 inches atong i-assume nga inch atong gigamit. 20 inches. So when we use a 1:2, of course mo gamay ni siya, mo half ang iyang kagamyon. Then of course kung atong gamito na nga 1/5 nga scale, medyo gamay-gamay na, or nana sa mga 20% nga size sa atong actual nga drawing. Okay? Another type of scaling method would be the use of scale bars. So these are linear graphic that is divided to equal segments and is used to measure distances on drawings. So usually these scale bars are used sa mga maps, no? So as you can see, nasa murag graphic ani gamay kini siya. So pwede nimo ni magamit kung nana na map, pwede nimo ni siya magamit nga bar, then mosukod nimo og pilay murag distance ana or gana. So typically makita ra po nato na sa nako slide ani para na murag use sa paggamit og mga scale bar, no. So basta nga nila na siya. So again scale di po na siya 1:20, 1:50. So na mga customize po gana ug unsa imong ganahan. Pero again usually mas better kung kanang in multiples of 10 lang para dili kaayo murag complex imong pag-calculate or pagkuha sa sukod. Okay? So moving on sa atong mga typical scales for plans. So, of course, ang mga drawing components nato kanang lagi nga dagko man kay buildings ato nang gi-reduce siya. So typically ang mga buildings ang mga plans nato kay scaled into this kanang kani mga ani nga mga ratio. So first ang location plan, so asa ma-locate ang atong structure, ang atong building, kasagaran na nasa scale to 1:1000. So medyo dako man ang location, no, kay para magyud ni asa dapit ang building. So gikina kay murag point murag common nga kanang known nga place, nga sikat nga place. So para matultol imong building, medyo dako-dako nimo ang scale nimo or medyo layo imong scale na para matultol na siya, asa ma-locate na siya. So mo nang nasa location plan. So ang site plan pod kanang or asa gyud na dapit ang unsa plano nimo sa imong palibot sa imong building na nasa 1:200. And then ang floor plans kintay unsa nga sa imong building, unsa ang pila ka rooms ana or unsa kada kayo mga rooms mo na ang nasa floor plan man 1:100 na sila, og mga gagmay nga construction details nala sa nga ani nga mga scale. So 1:10, 1:15 and 1:20. Or again, these are common scales, so you can customize yung pila, pero usually gyud mas better ang multiples of 10 or multiples of 5 lang. So here are examples, no? So this is an example of a location plan. So medyo dako-dako, so more cadastral map na siya, usa ka area. Meaning ang cadastral map mo na ang nasa mga assessors na to sa atong mga municipality. So naato yung mga lot numbers ana. So kung asa mo nagpuyo ron, of course na lot number na niya o niya mo na nasa cadastral map na to. So as you can see na ang atong scale bars ani. So 1:50 man sa ron, 1:1000 na itong scale. Una scale bars niya kay kane. So ang scale bars niya kay 1:50. So pwede magamit mo ni siya nga sukod. Pwede so kini nga sukod nga 0 to 50. So mo na 50 nimo. So pwede na magamit nimo na kay mo na 50 meters. Okay? So nga na ang gamit sa scale bars. Lamit ato kung actual to no, kay mas makasabot ta, pero at least nga natay idea lang nga na. Okay? So next type of plan is the site plan. So again, dili lang ko mo discuss thoroughly ani no, kay mo i-discuss na to ni sa atong succeeding topics sa atong lesson. Murag run through lang ni. Kay more example mo ta sa scaling lang. So this is an example of a site plan. So instead 1:200, 1:50 lang gigamit nga scale sa architect ato ani. So makita na to ang property lines niya no, mo na siya property. So makita na to ang place code sa iyang yuta. Then ang atong building ani nga iyang itukod mo na siyang nasa mo na floor plan pud niya. Okay, so mo na ang site development plan. Ang scale niya is 1:50. Then moving on sa atong floor plan. So makita na to mo na ang building niya. So mo na ang building niya, mo na ang floor plan. Gi-focus na to na siya into scale is to 1:100. So mo na nga building ang ibutang ani nga lot. Okay? So as you can see, 1:100. So mas clear na siya, mas kita na nato ang pila dimensionings niya.
So medyo dili ni siya regular nga shape nga building. So as you can see, kanang dili siya rectangle, no, murag more or like murag polygon na siya nga daghan na kayo nga sides. So dili murag makita mo na to ang yuta mo pod kay dili gyud siya nga square or rectangle ang shape. So mas complicated pud gamay nga atong floor area na. So mo na nga nanganay nahitabo sa atong ground floor plan. So usually kung magplano pud mo, ang architects man yun na mo plan, pero as civil engineers pwede yung punta mo suggest architects o unsa mas maayo sa atong building. Okay? So next is, and finally, ang atong construction details. So mo ni ang construction detail to usa ni ka line canal, no, nga makita na sa atong mga national highways. So this design is from DPWH also. So makita na to, no, nga na rebars na siya, kini siya mga kabilyada nga sulod sa atong concrete. So kung may drain hole ang atong mo na lifting handle ang atong line canal. So mo ni ang din kinalaro ang drainage, yung mura ang tubig buka kanang inlet kanang murag agianan sa tubig na para dili magbaha ang atong dalan atong road. Okay? Okay, so mo na ito. So that's all for this lesson about scales, and I hope you've learned something from this lesson or topic. Okay, so thank you for listening and have a good day.